Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus nibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya og nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katunguran? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag? Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Nag-ingnanay sila, unsa may atong itubag? Kung motubag kita gikan sa Dios, moingon siya kanato, nganong wala man lagi kamo motuo kang Juan? Papan kung moingon kita nga gikan sa tao, mahadlo kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayon. Ug miingon siya kanila, dili ko usab kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. May buntag, sir. Si Father Siano, mga igsuon, nagtugon nga excuse una siya karon. Mao nga ako unay ni Puli tungod kay aduna siya early commitment sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Unya gikan didto mubiyahe na pud siya padulong sa Bulhuon aron magsaulog og misa ni Caridad Filisarta, inahan sa among igsuon nga pari nga nasayn dinhi kaniadto si Father Lidio Filisarta. So taas-taas ang iyang biyahe, mao nga busy gamay si Father Siano karon, mao nga atong iampo ang iyang safety nga travel kay layo-layo gitong San Remigio, biyahe na po dito sa Bulhuon from north to south ang iyang kabilinggan karon. Mga igsoon dinhi sa ato ebanghelyo, si San Mateo iyang gidescribe ang controversy tali sa mga pangulong pari o sa atong Ginoong Hesukristo. Murag duna gyud ni pagdumot ang mga pangulong pari kay gipangutana man gyud nila ang atong Ginoong Hesukristo kung unsa may iyang katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Unsa man diay mga butang nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo? Dinhi gidescribe nga padulong siya sa templo. It is a subsequent event sa diha nga nanghagis ang atong Ginoong Hesukristo didto sa templo tungod sa iyang nakita nga ang balay sa iyang amahan wa na gihimo nga balay alampuanan o gihimo na kini nga merkado o taguanan sa mga kawatan. Nasuko ang atong Ginoong Hesukristo. Gawas ni ana mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo nagwali sa katawhan, nanudlo siya. Gawas ni ana, naghimo siya og daghan kaayong mga milagro.
Gawas pa ni ana, gipasaylo niya ang mga sala. Mao nga ang mga pangulong pari nangutana gayod, diin manimo kuhaa kining maong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. They tried to question the source of the authority of Jesus. Ngano di ay ning mga pangulong pari mga igsuon? Of course, naa Manila ang kanang gitawag nga legitimate power. Tungod kay kining mga tawhana, maumanggayod sila ang nagtuon sa balaod ni Moises. Naa sila'y kanang gitawag formal schooling. Unya, nahimo sila nga expert o batid ni ining mga balaod. Ug anaa gayud nila ang otoridad. Mao nga gipangutana gyud nila ang atong Ginoong Hesukristo, diin man nimo kuhaa kanang maong gahom ug otoridad, kanang maong katungod sa pagbuhat ni ining maong mga butang. Murag ilang pakauwawan ba? Kana galing taas kaayo ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon kay nagtuon gud ka. Unya ikaw gud imuha gud ng field of expertise. Unya naay gitawag nga self-made, self-proclaimed prophet. Ang magtutudlo nga gikan sa Galilea, taga bukid. Unya maghagis-hagis dinhi sa templo, magtudlo-tudlo sa mga tao. Di ka taingnon nga pauli dito sa bukid, uy, ayaw gara-gara dinhi syudad. Nang hagis man siya dito, nanudlo man siya dito syudad sa Jerusalem, nga taga Galilea ramang ka, gikan man ka sa asa ng gamay kaayong lugar or sitio bana nga gitawag og Nazaret, asa man nimo kuhaan ang imong katungod. Pero makita man nato mga igsuon ang ilang motibo. Wa man sila mangutana kung aron gusto silang masayod kundiin gayud gikuha ang otoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Nangutana sila aron sa tumong sa pagbitik o sa pagpakauaw kaniya. Papa napadayag mga igsuon ang kaalam sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga niingon siya, dili ko kamo tubagon, gawas kun makatubag kamo niining ako nga usa lamang kapangutana. Diin man kuhaan ni Juan ang iyang katungod sa pagbunyag sa mga tao. Unya si Juan mga igsuon na ila namang gyud tong banggiitan. Kanunay naman to siya nga ikumpara ni ining mga kadagkuan sa templo, labaw pagali alang sa pagtan-aw sa katawhan. Maglibog sila pagtubag, muingon sila gikan sa Dios, ingnon sila sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa Dios, taga templo mangyud mo, taga simbahan mangyud mo, nganong wa man mo mutuo? Ngog muingon sa sila gikan sa katawhan, ang katawhan po'y masuko nila. Pero nasayod, napadayag mga igsuon ang ilang dautan nga laraw sa ila nga pagpangutana niini. Buot sila nga bitkon og pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo. Nasayod ta mga igsuon diin ang otoridad sa atong Ginoong Hesukristo sa pagbuhat niya sa tanan. Kini gikan sa Dios. Palihog manindog. Pag-ampo sa katawhan. Sa atong pagsaulog nining santos nga misa, ato karong ipadangat ngadto sa amahan ang atong mga pangaliyupo ug moingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong simbahan, nga nagapanaw dinhi nining kalibutan, nga diha sa makaobsanong kasing-kasing, magmaligon siya diha sa hadla sa panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran,
nga mapadangat na nila ang hustisya ngadto sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kaupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong kaigsuunan nga mihalina, ilabi na si Nanay Caridad, nga ila na usab makabot ang kahingpitan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Dios, among maluluyong amahan, sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad ug dawata ang mga pangaliyuko sa imong mga anak, nga niya karon dinhi nga nagkapundok kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.